No, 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 no. Kapigin po berita eh. Pero sige lang. Mahalin lang niya akong mga saging. Tiba-tiba ba tayo ni? Gutom na ba? Gutom na oh. Ito na ako ni. Buyan kong buya eh. Katos paring Johnny ba? Hindi makita na ko to sa babaw kaya nakusulti siya. Sabi sa bidahan ka eh. Sa bidahan siya. Hoy! Paring Johnny! Harap ka dyan eh! Pre! Ano man mangyari ni pre? Sige pre kaya nakoy tuyo si mo pre. Kasi ito yun mo kwarta? Nawala yung kwarta yun pre. Ay dili pre. Dili kwarta kong tuyo. Okay. Ano man day? Importante kini pre. Unta patabangan ko nimo pre. Ano na? Pero kadyo na pre pasinong sa ta pre kay grabe ka init diri pre. Taunahan pre. Tira pre. Sige, sige, ta! Nagta ka diri eh. Ano ba yung problema rin pre? Kakakilit pre. Pa lagi pre. Kumutuo ka pre ba? Ano na? Kini magud akong lulutasing pre. Kapila na ko gipadamog ko pre. Nga naada si ikabilin sa ko pre. Before siya namatay pre. Kapila na ko gipadamog niya pre. Pila ka adlaw na. Murag di ako ni kaya nga ako ra pre. Gusto ko magpatabang si mo pre. Unta tabangan ko nimo pre. So, ano kasi natabang pre? Kung lulo magud pre gipadamog ko niya pre nga kini kunong kayutaan pre. Na kuno siya gilubong diri nga ako sa kabulawan pre. Ang taon. Lagi pre. Totoo sa kana pre. Damura na pre. Bungar na sa kago. Kaupat na magugunya gipadamog ko pre. Nga na kunoy bulawan diri pre. Nga before siya namatay na siya gilubong diri nga bulawan. So, tabi, sama na. Unta pre, tabangan ko nimo pre. Ta kung kira si mo pre nga tabangan ko nimo pre. Nah, kilampas. Lo pag ano pa sunod na pre. Lagi pre, unta sa karon lang ako hangyo si mo pre ba kay di na ko makaya ako ra usa pre. Pero ay lang kabalaka pre kay kung kini ang kabili ni Lolo nga bulawan, kini mo success. Kana imong gilampasan pre. Himuon na nato na og parkinganas mga Fortuner. Ayun pre. Baba, sino ba? Lagi pre. Muna nga unta tabangan ko nimo pre. O sino siya batang hirot? Tara! Tara! Siguro na! Salamat kay pre. Asaman? Pre, salamat. Pre, sige pre! Tara pre! Salamat kay pre. Oh! Ano sugod? Ano tawag susugod ito? Susugod pangita pre! Lala nga ito ginaabdan ba? Ingon pa sa kong lolo. Tasing nga ang mapa nara do res punuan sa sagingan. Oh! Sus! Katagari na sa nga pre! Saan man nato na eh? Lima lagi pre ba? Abdan tagtuwig gini. Pero sige lang pre. Kay kini pre, makita nato ning mapa pre. Dili na ta mo problema kung asa dapit gibutang ang bulawan pre. Sure mga! Basig kakakara nga pre ba? Sure, Biyahan pre. na pinako ako sa lampasonon. Promise lagi pre, sure ni pre. Og kini ang bulawan nakita nato ni pre. Tiba-tiba tang duha pre. Kini imong gilampasan pre. Ay, mahimo na ni siyang parkinganan sa mga Fortuner. Oh, tara! Tara! Let's go. Pre! Asa naman ka pre? Bibili adik. Balik na mo sa mga... Ay! Pre! Agay pre! Biling! Asa gid ka to gibutang ni Lolo Tasing yung mapa eh. Ila naman ni kapunuan namong gipangita diri sobra naman ni sa gatos. Uya eh. Gido. Kasimahan.
Pre! Nakita na akong mapa, pre! Woo! Nararigid taon. Asa na, pre? Tara! Ito. Matod pa diri sa mapa pre. Maghalad kuno ta og ritual pinaagi sa pagsayaw og tsatsya. Kailangan ba pre? Kailangan palagi ni pre. May nakasulat diri sa mapa. So sugdan na nato pre. Yaga-yaga na pre, sumulo pre, ay tuwa na pre. Mo lagi nakasulat diri lagi oh. Oh, tanawa. Maghalad og ritual pinaagi sa pagsayaw og tsatsya. Tsatsya. O sige, sugdan na nato ni. So tanawa lang sa ako pre kung saan ako pagsaya og tsatsya. So dayon sundon ko nimo. Sige. Para makabalo ka. Sige. Sugdan na nato ni. Sige. 1, 2, 3. Go. Usa na usayo pre. Tsatsya. Sangit kini. Usya kita pre. Sige na gud. Sayo na dia pre. Pagdali na kay ayo pag sige yaw-yaw na pre. Batuon naman eh. Oh. Oh nara pre. Oh, nara, kahoy. Naabot na ta diri pre. Matod pa diri sa mapa pre. Maghalad na po ta og usa ka ritual pinaagi na po sa pagkanta. Ha? Maghalad ta og ritual pinaagi na po sa pagkanta. Mamay nakasulat diri. Gusto mo kanta pa pre? Basta, magkanta na lang siguro ta pre para mahuman na natin itong misyon. Para makauli na ta. Sige, sugdan na nato ni. Sige diya ka pre. Awira na to atong mga ibutan na to itong mga kamot. Ipiyong ang mata. Sige. Sunda ko pre ha. Oh, sige pre. Happy birthday. Happy birthday. Saan na birthday, pre? Pataka naman ka, pre. Oh, lagi ni pre. Sino ba? Tara, lagi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Asa mo ilapita, pre? Ang nakabutang diri sa mapa, ubos sa balite. Amo na ni pre. Ubos sa balite. Ano? Oh, mo na ni. Balite ka gamay. Sige pre. Amo na lagi ni. Ubos sa balite. Balite nga gamay. Oh, nara rin pre. Suway na kalot na pre. Basinadya pre. Dire pre. Oh. Bah. Mo na siguro ni pre. Nakoy nakakawiran pre, nara pre oh. Oh, nara pre. Mo na siguro yung gingon si mululutas nga bulawan pre. Nara pre. Aman na pre be? Nara pre oh, nara pre. Mo ni pre. Mo ni pre. Lah. Kurtahan na ta pre. Kurtahan na ta pre. Ako na pre. Kurtahan na ta pre. Ako na pre, ako na pre. Ako na kakita pre. Unsa man ni pre? 5 pesos naman lagi ni. Mo na gingon sa lolo tasing nga bulawan pre. Biyak ako binuwang na pre. O man guni giingon sa kong lolo tasing pre. Dito sa kumdam ko. 2015 na bagay ni pre oh. Pagko pa na pre. Binuwang na pre. Yawa ka. Damay-damay pag mo si mong kalaki ni mo. 5 pesos pa ni bulawan si mo pre. Pisti ka. Ay pasapor pre. No.